8:8. Read the history books and see. Ako yung gi-examine siya karon. Mo nang ako siyang gi-follow up pag-ayo. Unsay ikasulti nimo sa standard reference? Unsay yang sulti? Bot-bot. Duhaan. Mo na nga niining kagabion karon kinsa jud ang nisubay sa kamaturan. Isaias 41:4 ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan, dili si Father Darwin. Ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Wala nga nasubo ko pag-ayo karon. Nga naman daw yagaan niya ang mga historical books, daw nituo pa siya sa iyang kaugalingong opinion. Matod pa niya, para nako, balik-balik, para nako. Unsa may sulti sa to Ginoo? 1 Pedro, Kapitulo 1:21. Nalikayan nato ang kaugalingon natong prinsipyo ug opinyon. Niining hapuna, mga kaigsunan, wala jud ko magdala sa akong opinyon. Dokumento ang akong gidala. Mo nang mingon siya, gawa kuno ko sa topic, naunsa ba? Siya na may dideklara. Ang mo deklara niya na dili kaming duha, kundi ang moderator. Last 2 minutes. Mao na ang mga pinangga ng mga igsunan, akong gi-follow up ang mga historical books, pagpangutan na kaniya. Pagpadayat kato nga ako nga nagdala dinhi ni Tindo, wa magdala sa akong kaugalingong opinyon. Busa mga kaigsunan, standard reference versus private opinion. Kining hapuna, mga pinangga nga mga igsuon. Matod pa niya, tora siya focus sa mga Hudiyo. Wa jud siya kapakita standard reference founded by anyone else ang Roman Catholic Church. Mao na nga, wa maguba niya ang akong affirmative speech. Ug matod pa niya, ngano mo matawag mo Roman, Hudiyo man ang gisangyawan, wa siya kabantay. Nga sa Lucas 24:47, ang pagsangyaw sa maayong balita, magsugod sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem, Mateo 28:17, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. O, nalipay ko kaganina. Kaya gikutlo ang Roma 1:7. Nya kabong taga Roma gitawag sa Dios. O ang inyong pagtuo gipakailap sa tibuok kalibutan. Unsa man ang kahulugan anang pagpakailap, mo na gitawag Catholic Universal. Mo na niining hapuna nalipay ko kay nigawas ka na sa iyang baba. Oh, dugang paniana si San Pablo niabot sa Espanya sa Roma 15:24-28. Muadto usab ako sa Espanya o ang taga Espanya mo ni Christianize nato dinhi sa Pilipinas.